What's up mga bigaon? Welcome back to our channel! Yo, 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 yo! Please subscribe, like, and share! Shout out sa among silingan! Di man sa una gajud! Shout out sa mong silingan kung magbagdok na gabi, banhaan! Kuliya! Shout out ko sa among silingan nga na maligyag ko pras bisag way Colombian! Shout out sa among silingan o magbagdak gani mo, apila ko! Apila ko! Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Ayoko! Shout out sa among silingan nga pala inom! Saman, okay pa ta? Salubay para akong inaan. Shout out sa among silingan na malaiba na ang totoy pero ang naong malayawa! Yawa! Bang, bang, Shout out sa among silingan! Maintain mamayot! Yapil pa ko! Ako! Shout out ko sa among silingan nga hilig manghuwa mo kaguran ngano ako may magikagan! Shout out sa among silingan nga balimbingon! Unsa ni? Sharing is caring? Shout out ko sa among silingan nga sig pangimantay warabay kabuga. I'm a savage, classy, bougie, ratchet, sassy. Shout out ko sa among silingan. Hilig magpakigol itong rapagkigom. Shout out sa among silingan. Bintin ga katol, murag bagyang giapil pa ko. Ako! Shout out sa among silingan nga sigbra, wa na ba ito? Tay! Shout out ko sa among silingan, sexy, hamis, pero lagom og bra. Shout out sa among silingan, sighayhag panty sa lugwa, boss na trapa! Shout out sa among silingan. Ayaw pag piniling kung injong balay. Kiling! Shout out sa among silingan. Di alahas, di aritis, di pursiras. Pero sa saging mintin di batuan. Shout out! Shout out kay Victor Elo. Thank you sa pag-subscribe. Hi, Jefferson Maisa. Shout out kay Adrian Borja. Woo! Sa una ka, John! Melody! Shout out kay Ate Stephanie. Shout out kay Pinajoy Paklipan. Shout out kay Marites Puliran! And See you in our next video! Bye!